Kay Murag. Kay Murag. Murag kuya won ilang bus ani kay bus. Kay Murag mukan tata kay Murag na yung microphone. Kay Simple kay na. Gijukihan. May buntag sa tanan ani kami karon sa Sugbo. Asa ka? O mudomi sa dakbayan sa Sugbo niya ini human naman palag ko sa diren sa Sumala. Kay Murag ikapoy nami kay Murag. Murag nami kay Murag. Magpamilya, Sir Joel. Tama na siya, mga tulog. Kay Murag nakakaon na migikan kay Murag ipalit na ni tagtulungan na kay Murag wato na kay Murag. Kumore di magay bawal ang kuan kanang mga ripped jeans, mga mag-shoot short. Jadi makasod kumore mo diri. Mga dapat taas yung kuan. Mga taas yung pantalon pre ano yun. Taas yung jacket. Dili ko ano ba? Dili ko po. Taas yung jacket. Wala yung mga samad-samad yung mga okay ra niya. Okay ra niya makasod ra pud ni. Sa mga mga bawal. Kaya kamo lang guys, magkakaon meron ang lawa kay. Ano lang yun, gamit. Yung buwak daw, pagkira yung buwak. Tulo 100. Duyo. Ate mahalo ni amo enjoy swinta. Ay, pila buwak daw. Parehara magnaw ta. Tulis winta, ano, tulis winta. Ano sa'yo bawal daw? Bakpak mo na atong ibutang sa atubangan. Para, inabawal. Si pangan to si pangan na. Front. Yan, Front row. front yan. Open liner ka ba? Open Kapag liner. gitagaan ka. Front axe na. Oo, front axe. Ang pangalan is Garnet. Yung dyan mo, anong taan Ang napalit na ganina is Ruby. Katong kuspawon nga puwa nga ingani nga stone. Nya mo to siya ang July. So sayop ang napalit mo to ang gihatag ni Addo kay July man siya kuspawon po. Ang karusan, ang sa'yo napalit ng karusan? Kuspawon si Addo. Kuspawon po. Ang sa'yo mo nang akawan? Kuspawon si Addo. Para, nagdagon na tanawa. Ano mo yung... Ibaligyan tag 100 sa duwero. Ang saan ang birth month man? Brad. Isa kanira imo ba? October. Parang basaan na. February. Ang ilok. Kani kay Rosary. Di ba? Itong kasi. Ang sa'yo mo dahi, palit mo dahi. Na. Rosary this is my style. Ang sa'yo mo na? Inom na ng istorya. Turn no. She's a Mona Lisa. Everyone's lining to see Taas. So padong minsan. Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find the beauty goes much deeper. Ay guys, nabili karon museum sa Berlin sa Berlin. Nabili sa Belkila, doon sa Lourdes, doon sa Katima, natanan diri Berlin. Ano nga museum sa Simala. So kung susunod yung diri, ang tanaw natong palibot. Mga kadakuan na kada hospital ni. Mga class ba? Nadiha ipambutang ang mga Berlin. Kana siya mga operation na siya sa klaseng lugar. Sa Katima, sa Lourdes, sa Guadalupe, sa Belkilar, na kanila. So, yung kasulti mo ng lugar. So very fantastic. O, mamanglit mo na. O, taon. History sa mga Berlino o mga buwan sila. History sa mga Berlin o mga sacrifices sa mga serve, mga puno. Corner, Rosary. Ay santos. Rosary no.
Oh, dito. Okay na mo diha? Kami init kaya. Okay na po. Kuy-kuy sa kuy-kuy. Kuy-kuy diri. Subscribe mo guys kay init jud kayo kanang Magasay ni gini. pamagasay na gini para makakamig 10k tigaman. So, subscribe lang kayo. Sa una makasaka mo sa taas, di ba? Taas na. Pero karon israd naman din tasak ka. So, tao na ta. Papalit